Lucas Kapitulo 2 ang pagkaanak kang Hesus. Ug nahitabo nga niadtong mga adlaw miabot gikan kang Cesar Augusto ang usa ka sugo sa pagpanglista sa tanang nanagpuyo sa tibuok kalibutan. Kini mao ang unang pagpanglista nga gihimo sa diha nga si Quirinio mao pay gobernador sa Syria. 3. Ug ang tanan nangadto aron sa pagpalista ang matag-usa ngadto sa iyang kaugalingong lungsod. 4. Ug si Jose usab gikan sa Galilea sa lungsod sa Nazareth mitunga sa Judea sa lungsod ni David nga ginganlan og Bethlehem kay siya sakop man sa panimalay ug sa kaliwatan ni David. 5. Aron sa pagpalista uban kang Maria ang iyang pangasawunon nga nagsabak. Og samtang didto sila miabot ang panahon nga siya mag-anak. 7. Og iyang gianak ang iyang panganay nga usa ka lalaki nga kini iyang giputos sa mga bakbak ug gipahigda sa pasungan. Wala na may luna alang kanila sa balay sa abutanan. Ang mga magbalantay sa mga karnero ug ang mga manulunda. 8. Ug niadtong dapita may mga magbalantay sa mga karnero didto sa sibsibanan nga nanagtukaw sa kagabhion sa pagbantay sa ilang mga hayop. 9. Ug mitungha kanila ang usa ka manulunda sa Ginoo giabot sa dakong kalisang. 10. Apan ang manulunda mingon kanila, ayaw na kamo kalisang, kay tan-awa gidad-an ko kamog maayong balita sa dakong kalipay nga magaabot sa tanang mga tao. 11. Kay alang kaninyo na tao karon sa lungsod ni David ang manluluwas nga mao ang Kristo nga Ginoo. 12. Ug ang inyong ilhanan mao kini, inyong makaplagan ang usa ka gamayng bata nga naputos sa mga bakbak ug nahigda sa pasungan. 13. Ug sa kalit diha uban sa manulunda ang usa ka langitnong panon nga nanagdalayig sa Dios ug nanag-ingon. 14. Himaya sa Dios sa kalangitan ug sa yuta panagdait sa mga tawo nga iyang gikahimutan. 15. Ug sa pagpamahawa na sa mga manulunda gikan kanila paingon sa langit ang mga magbalantay sa mga karnero na sig-ingon ang usa sa usa, tana, mangadto kita sa Bethlehem ug tan-awon ta kining nahitabo nga gisugilon kanato sa Ginoo. 16. Ug sila miadto nga nanagdali ug ilang nakaplagan si Maria ug si Jose ug ang gamayng bata nga naghigda sa pasungan. 17. Ug sa nakita na nila kini ilang gipanugilon ang pulong nga gisulti kanila mahitungod niadtong bataa. 18. Ug ang tanan nakadungog niini nahibulong sa gisulti kanila sa mga magbalantay sa mga karnero. 19. Apan kining tanan mga butanga gitipigan ni Maria nga namalandong niini diha sa iyang kasing-kasing. 20. Ang mga magbalantay sa mga karnero na mauli nga nanaghimaya ug nanagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog ug nakita sumala sa gisugilon kanila. Si Jesus gihala didto sa templo. 21. Ug sa natapos na ang 8 ka adlaw sa pagsirkunsidar na kaniya, ilang ginganlan siya Jesus nga
ang ngalan nga gihatag kaniya sa manulunda sa wala pa siya ipanamkon. 22. Ug sa pag-abot na sa panahon alang sa pagputli kanila sumala sa kasuguan ni Moses, ang bata ilang gidala sa Jerusalem aron ihalad siya ngadto sa Ginoo. 23. Sumala sa nahisulat sa kasuguan sa Ginoo, tanang panganay nga lalaki pagaisipon nga binalaan alang sa Ginoo. 24. Ug sa paghalad ug halad inihaw sumala sa giingon sa kasuguan sa Ginoo nga duha ka tukmo o duha ka salampati nga kuyabog. 25. Ug didtoy usa ka tawo sa Jerusalem nga ginganlan ni Simeon, ug kining tawhana matarong ug masimbahon nga nagpaabot sa paglipay sa Israel ug ang Espiritu Santo diha kaniya. 26. Ug gipadayag kaniya sa Espiritu Santo nga siya dili una mamatay samtang dili pa niya makita ang Kristo sa Ginoo. 27. Og minanduan sa Espiritu siya misulod sa templo. Ug sa diha nga ang batang Hesus nadala na sa iyang mga ginikanan ngadto sa sulod aron pagahimuan sumala sa nabatasan sa kasuguan. 28. Si Simeon mikugos kaniya diha sa iyang mga bukton ug midalayeg sa Dios ug miingon. 29. Ginoo, itugot na karon nga ang imong ulipon magabiya nga malinawon sumala sa imong pulong. 30. Kay ang akong mga mata nakakita naman sa kaluwasan gikan kanimo. 31. Sa kaluwasan nga imong giandam diha sa tubangan sa tanang katawhan. 32. Usa ka kahayag alang sa pagbanwag sa mga hintel ug alang sa kadungganan sa imong katawhan nga Israel. 33. Ug ang iyang amahan ug inahan nahibulong sa gisulti ni Simeon mahitungod kaniya. 34. Ug si Simeon nanalangin kanila ug miingon kang Maria nga iyang inahan, tan-awa kining bataa gitudlo ingon nga hinungdan sa pagkapukan ug sa pagbangon sa kapid-an sa Israel ug ingon nga ilhanan nga pagasupakon. 35. Ug ang imong kasing-kasing usab pagalapsan sa espada aron ikapadayag ang mga hunahuna sa daghang mga kasing-kasing. 36. Ug dihay usa ka propeta nga babayi, si Ana nga anak ni Phanuel, sakop sa banay ni Aser, siya tigulang na kaayo nga natiayon sa iyang bana sulod sa 7 ka tuig sukad sa iyang pagkadalaga nga birhen. 37. Ug unya nabalo hangtod nga may 8 ug 4 ka tuig na ang iyang kagulangon, siya wala mopahawa sa templo. Hinunoa nagpadayon siya sa pagsimba sa maadlaw ug sa magabii pinaagi sa pagpuasa ug pagampo. 38. Ug sa paghiduol niya niadtong tungora siya nagpasalamat sa Dios ug misulti mahitungod sa bata ngadto sa tanang na nagpaabot sa pagtubos sa Jerusalem. Ang pagpauli ngadto sa Nazareth. 39. Ug sa nahimo na nila ang tanan sumala sa kasuguan sa Ginoo, sila mipauli sa Galilea sa ilang kaugalingong lungsod sa Nazareth. 40. Ug ang bata midako ug nahimong kusgan puno sa kaalam ug ang grasya sa Dios andiha kaniya. Ang batan-ong Hesus dito sa templo. 41. O ang iyang mga ginikanan tig-adto sa Jerusalem matag tuig sa fiesta nga Pasko. 42. Ug sa nagpanuigo na siyag napulog 2 ka tuig mitunga sila sa Jerusalem sumala sa nabatasan.
43. Ug sa pagkatapos na sa fiesta, sa pagpamauli na nila, ang bata nga si Jesus mipabilin ra sa Jerusalem, ug ang iyang mga ginikanan wala mahibalo niini. Apan sanglit na nagdahuman sila nga siya kuyog ra sa panon, sila mibaktas ug usa ka adlaw, unya ilang gipangita siya sa ilang kaparintehan ug mga kaila. 45. Ug kay wala man siya nila hikap lagi, sila mibalik sa Jerusalem aron sa pagpangita kaniya. 46. Tapos sa tulo ka adlaw, ilang nakaplagan siya sa sulod sa templo, nga naglingkod sa taliwala sa mga magtutudlo, ug naminaw kanila, ug na panukso kanilag mga pangutana. 47. Ug ang tanang nakadungog kaniya nahitingala sa iyang pagpanabot ug sa iyang mga pagpanubag. 48. Ug sa pagkakita kaniya sa iyang mga ginikanan, sila nahibulong, ug ang iyang inahan miingon kaniya, "Anak, nganong gibuhatan mo man kami sa ingon? Tan-awa ang imong amahan ug ako, among kabalakan nangita kanimo." 49. Ug siya mitubag kanila, "Nganong gipangita pa man ako ninyo? Wala ba di ay kamo mahibalo nga kinahanglan higayod ako sa balay sa akong amahan?" 50. Ug sila wala makasabot sa mga pulong nga iyang gisulti kanila. 51. Ug siya milugsong kuyog kanila ug nahiabot sa Nazaret, ug siya masinugtanon kanila. Ug kining tanang mga butanga gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. 52. Ug si Jesus mitubo sa kaalam ug sa kadak-on ug sa gidak-on ug sa kahimuot kaniya sa Dios ug sa tawo.